Ayudan. Argan tangil oy. Ay, dili na tamanggi. Wa bisa. Dili Sige tamanggi. mo agi. Wa ni tao lagi. Asa may tao nga may tao diha. Iyo na kay pues. Ako suga ko ni imuha day. Pati kina ko kay una day. Grabe ko suga mo ramod. Ihis kabaw. Wa pa ka naman. Hapit na. Ako bahaya mo ka naman. Mura mang naisa. Tana. Grabe mga lamia, uy. Bisig mga tilugon ba? Mga dagkuon. Dagko pong hiwa. Grabe, sus. Grabe, kigol palandaan. Grabe lamia yun. Hindi, wow. Sus. Sus. Paula. Baik. Grabe pa. Baik, grabe ba tilugon kay bay tanaw ba yun? Naap gusto nga nang nangihi, nanunga ay lang tunga. Mo na ka ng damak kayo bay ba? Damak pero dumagkuon kayo. Ay. Oh, ada bay ako yun. Bay. Mula po na mo ay mura man mo hapon di mo kapatanaw. Lamia bay. Ang grabiha mga bayhanam dag pangihi. Ang tag sa kabaril di pangihi na dugay ka barog. Bay. May dumagkuon magin mura mga mga baril pod. Ako bay una bay. Sakto na akong duha bay. Hindi, wow. Santaw kayo. Bay. Oh. Si hawa. Nangul man ay mga bay. Kapag hinangul, duham ganin na sila. Tag dapat agsat anak. At tulong bay. Ma, ikaw ulit to ganahan ka. Dugitan ko bay. Buing, duol yun. Kiron, hangol deh kaya. Di duol pa. Kana. Lihat dapita. Mau kawagis duka. Ko anak. Kinahitabua ba. Jakpatan yung pagka-rian. Sige ilmu diha. Sena diha. Punit kay banting, no? Punit kag banting, anis. Ayaw na lang anak kita ko. No, kato imong gili ay. Muna, kutay, Oy, magdirit. kauban na nimo na usa no. Kauban na nimo. Si kauban. Parehas mo. Wala uy. Ay, trabong ko, pero layo mo kayo. Nakaluwas down. Grabe hak niya. Ay kanang ako dai kanang bisig na mo magpasampung hardi mo kaihi ba. Namuso ka no. Uy, mangili ra man ko muso. Sunod ka na mo. Sunod ay ka. Kansan mo og tuo ana. Kay kanina ra gina nangili ra kakitang. Ayaw di ma. Nawatan. Wala gaupan gali dito pero ning dagan na kay nakita man ako. Kabigat na gud ang tawo. Sela kali. Wala okay na na. Agi ana mo ni panong mo agud na Di. nakabantay ra ko. Pwede raman kanang pag sinabot mong tulo ba puli-pulihan naman. Ano baga dali. Ali